Ang insidente sa pagpamumba sa Marawi City niadtong Disyembre 3 nahimong rason aron mapaligon pag-ayo ang relasyon tali sa mga Muslim ug Kristiyanong residente dinhi sa Dakbayan sa Davao. Niadtong Sabado sa buntag Disyembre 9, nagtapok ang 6 ka deputy mayors sa Muslim ug 5 ka deputy mayors sa nagkadayang tribo din sa Dakbayan sa Davao kuyog kang Task Force Davao Commander Darren Comia ug naisgutan ang mga isyu ug panghitabo sa palibot sa Mindanao nga nakapakugang sa mga residente. Mostly ang pinagpa-meetingan namin regarding yung mga bagong sikta na nandito na sa Davao. Then very curiosity yung mga ulama natin dahil baka iba naman ang pumasok dito na madala yung mga ibang mga gawain. Then we are requesting also the Task Force Davao and the Salam Police na ma-invite natin sila na ma-discuss natin kung ano ang magandang gawin itong mga bagong sekta na nandito na sa Davao. Usa-usa nga nagpaambit kang Comia ang mga lideres sa ilang mga taho sumala sa gisumong kanila og obserbasyon sa ilang mga katribo sa nagkadayang komunidad sa Dakbayan sa Davao. Sumala sa grupo, ilang barugan na ilang saad sa katawan sa Davao nga ilang bantayan ang ilang mga komunidad batok sa mga tao nga dunay laing laraw, labi na ang grupo nga nagplano og daotan nga muguba unya sa kahusay ug kalinaw ning atong Dakbayan. Sumala ni Professor Sheikh Jamal Munir, Commissioner sa National Commission on Muslim Filipinos. Actually, after ng meeting ngayong umaga, magmi-meeting kami ulit upang strategize talaga anong dapat gawin na hindi maging dahilan na upang magkaroon ng alitan. So yan ang dapat natin gawin. Tulad ng sinabi ni Colonel Comia kanina, dapat dahan-dahan tayo dito kasi may mga provision na dapat natin intindihin nang sa ganun, at least pag pupunta tayo doon, alam natin kung ano dapat natin gawin. Usa-usa nga misaysay kang Comia ang mga lideres ug iya kining gipaminawan. Pasumbingay ni Mercy Islamic Foundation President Muhammad Habib Al-Kulaki. Dili sila mosugot nga madaot ang maayong relasyon tali sa mga Muslim ug Kristiyano ning Dakbayan tungod lang sa daot nga ideolohiya sa terorismo. Gipasali ni Colonel Comia sa grupo nga kontrolado sa gobyerno ang kahusay ug kalinaw ning Dakbayan sa Davao ug ang tanang Davaoenyo anda mo suporta sa paningkamot sa Dakbayan nga ipadayon ang culture of safety. Well, natutuwa kami sa pinangyarihan ng meeting namin na to. It's because na-strengthened lalo ang ugnayan namin with the deputy mayors and the religious leaders ng Muslim communities dito. And yung mga napag-usapan namin, isasanggunin naman natin yan sa local government unit of Davao City para nang sa ganon mabigyan ng action yung mga issues and concerns. Gipasali ni Colonel Comia sa grupo nga kontrolado sa gobyerno sa Dakbayan ug sa kasundaluhan, kapulisan ug uban pa nga siya ang kahusay ug kalinaw. Labi na nga nagsingabot ang Pasko. Mahigpit po nating pinapatupad ang culture of security dito. Unang-una, volunteer yourself for inspection. Second, report. Please report all suspicious looking individuals na makikita nyo sa inyong mga communities. Report any events na may impact or may effect sa peace and order ng Davao. Report also unattended baggage. Napaka-importante po niyan. Kung may makikita kayo ng mga unattended baggage, especially sa mga convergence areas, please tawag lang po kayo kaagad sa inyong security forces para nang sa ganun magawan kaagad namin ang action. Sumala ni Comia, usa kada kong hagit sa panagiusa sa katawan sa Davao ang mga panghitabong terorismo sa isla sa Mindanao. Ug mintras nagkahiusa ang tanan, ug padayong nag-igmat ang katawhan, ug padayong sundon ang culture of security, anaa sa atong mga kamot ang atong kalambuan, labi na sa natad sa kahusay ug kalinaw. Edit Kaduayan News 10 Philippines. Stay safe!